Pulis nga nadakpan sulod sa usa ka drug den atul sa police operations. Ipataktak gikan sa serbisyo. Hospital nangayo og pasaylo sa paghatag nila og expired nga tambal ngadto sa bag-ong natawo nga bata. Usa patay, napulo ang angol dihang giharus sa usa ka truck nga nawadan og brake ang napulo ka mga sakyanan sa iskina Kanduman. Babae nga gikan nagpatambal naligsan sa usa ka truck dito sa Sibunga. Archdiocese sa Sugbo aduna nay mga bag-ong obispo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 10 sa buwan sa Agosto, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, ubay-ubay nga mga disgrasya ang naitabo na itong weekend. Usa na niini ang babaeng taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinsa gika nagpatambal ang nadasmagan og truck sa lungsod sa Sibunga. Gingong anaara sa kilid sa karsada ang biktima diha unang nasagiran sa nakadasmag kaniya. Sugin ni Leslie Caminada Vistil. Padung nauntang muuli ang biktima nga si Leonora Campanya kagahapon sa hapon dihang natapsingan siya sa delivery van nga gimaniho ni John Ribuhat sa Maydalan El Mercado Corner J. Quintanar sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Sibunga. Mato ni P.O. Ederlino Bacusmo sa Sibunga Police Station nga dihang mikurbada ang van na igo si Campanya apan imbis nga adto sa tuong bahin nga dunay kanal mahagba didto na hinuon kini padung sa truck mo nga nalatayan. Imbis dito sa pika side hindi man siya natumbay noon sa kasada. So, diyan nego ang iyang lughan na natayan ko sa ligid sa atras. Matod sa kauban sa biktima nga nagpara sila og bus paingon sa syudad dihang kalit silang gibanggaan sa van samtang anaa sa daplin sa karsada. Gitug-an sa driver nga sa layo pa iyang nakit-an ang biktima apan dihang mikurbada siya sama og na-slide ang biktima maong iya kining natapsingan. Reaksyon na ang para kay lalagi bas ni Agi. Nyawam di ko kabantay nga kaning truck nga kadasmag niya padung na sa liko nahagip siya. Di mo kay kusog dagan ako, hinihinay ra gud. Pag tanaw ko sa bante, wala layo ra siya. O pagkawat siguro nako na igo sa slobot, mura sa siya na slide ba. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nabarasab ang traffic sa highway sa MC Briones, Iskina, Kanduman, Dakbayan sa Mandawi niadtong Sabado sa buntag. Tungod sa aksidente nga nahitabo, usa ang patay ug napulo ang angol sa panagbangga nga naglambigit og napulo ka mga sakyanan. Andrea Patenia, sugin limi. Gilibutan sa mga tao ang mga putol-putol nga parte sa lawas nga nagpasad sa kalsada ni ining motorcycle driver nga nailhang si Manolet Subang, taga Pilaez, Cebu City. Unong kasakyanan ug upat ka motorsiklo ang nangabangga dihang nawad-an og brake ang usa ka 10-wheeler wing van nga gimaneho sa 50 anyos nga si Nelson Isubal. Ang truck gikan sa Bacolod City ug padung naunta sa barangay Mabolo aron i-deliver ang iyang kargang asukal. Tungod kay paduluhog ang karsada, nabanggaan sa iyang van ang duha ka taxi, upat ka motor, usa ka mini dump truck ug usa ka Kia Sportage nga anaa sa unahan niini. Matod sa traffic enforcer nga na-assign sa maong dapit, paspas kaayo ang mga panghitabo. Naigo sab sa wing van ang iyang nagpark nga motor nga wa na niya mapadaplin kay una niyang giluwas ang mga taong nanglabang nga maigo unta sa van. Akong gidagan kay pagpaka dito, namay ng labang, upat ka buok, duha ka babae, usa ka lalaki, usa ka bata. Akong giiway sila pabalik. Usa ako ni padaplin na, igor ko na ka padaplin. Paka din sa kuliyo taon. Basta pagtanaw na ko diri pagpaka. Abi na kong karne nga ng lupad. Pagduol na ko kay pag-assess ako, tao man di ay. Gida sa tambalanan ang mga pasahero sa PUJ ug taxi, samtang ni surrender usab dayon sa Mandawi City Police Station 3 ang driver nga si Isubal. Matud niya, milabang sa iyang atubangan ang namatay nga nagmotorsiklo nga si Subang. Apan wa na may gunit ang iyang brake ug naningkamot nga muhunong ang van pinaagi sa pagbangga niini sa gutter. Kanang motor nga nabanggaan ako, hing-cross na siya. Hing-cross, pag-cross niya, gatim sa cross. Apply na kong preno. Ning segunda ko apply kog preno. Pag-apply na kog preno ma'am kadi naman ginhunong. Akong ikuan di naman jud. Gisinggitan ako na siya nga. Bay ayaw so dia kay loose brake na ni. Ina na ko contract man nga. Tabangi kog singgit pasigan og sugat sa busina. Loose brake na ni, loose brake na ni.
Kunya kay ipadayon man gid siya. Apan matod ning laing motorcycle driver nga si Alberto, siya ang unang naigo sa van ug sunod-sunod dayong nabanggaan ang mga sakyanan ug motorsiklo sa atubangan. Napiang iyang batiis tungod sa aksidente. Wa na ko kakitag unsay nahitabo dito basta nagtindog ko. Sige pang gabuto-buto dito sunahan yang pangdasmagan. So kinalasan to ang namatay? Dili kinalasan. Napay murag naigo tog sinter kay nanasmag pa man siya nga to. Pero dili tinuod nga ang katong namatay mo unang ang iyang gipasabot dili ang naigo dili. Ako'y naigo una siya mo ini. Kining taxi driver nga si Fernando, nagngul-ngul ang liog tungod sa kakusog sa impact. Impact na magkusog kayo niyo. Ibuong na po, masakyan na handos naman dito sa akong isundan nga itong dump truck. Napasok naman ko dito, ito nga. Tabon, so cover ko ba, para di ko maunsa. Yan, muna ito, paggawas na ko, muna ito nakuha nga, nanay patay sa gawas din, nanay tayo lang nadasmagan. Nangayog pasaylo si Isubal sa nahitabong aksidente ug andam siyang muatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries ug multiple damage to property nga ipasaka bato kaniya. Andrea Patenia, News 5. Gingong way labot si Presidente Noynoy Aquino sa wa madayon nga pagtunol sa Medal of Valor ni anhing SAF member Romeo Sempron niadtong Agosto 7 atol sa 114th Police Service Anniversary didto sa Kauluan. Kini matud pa ni PRO7 Regional Director Prudencio Pahambanyas. Matud pa ni Banyas nga duna pay daghang agian nga proseso ang komitiba ug way kasayuran nini ang presidente ug miscommunication ang nahitabo. Giklaro ni Banyas nga di tanang sakop sa SAF 44 ang hatagan sa award sanglit si Sempron lang ang angayan nga hatagan gumikan sa gipakita niini nga kaisog. Diyang iyang gipasibat ang iyang mga kauban, taliwa sa nagpungasi nga buto-buto, agi sa pagsinukliyay sa bala diin siya hinoon ang naigo ug namatay. Ating mga print. Deliberations ng award. In short, sir, miscommunication. The way I look at it, yeah. Upat katao ang nadakpan atol sa managlaying drug operation sa kapulisan niadtong Biyernes. Sugin limi madin sabang. 26 kagagmayng pakete ug upat ka medium size nga gidudahang shabu ang nakuha sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa ilang gihimong buy-bust operation ni atong Biyernes sa gabii sa Barangay Candabong sa lungsod sa Alcantara. Gibana-bana nga moabot sa kapin 230,000 pesos ang kantidad niini. Nakuha gikan kang Erna Antiporta ang 1,200 pesos nga cash. Siya ang anak sa subject nga si Ernesto kinsa nakaikyas atol sa operasyon. Kapin duha ka semana ang gipanid-an sa raid SOT ang kalihukan sa pamilyang Antiporta nga dugay nang nag-operate sa dapit. Dunay mga kubol-kubol sa ilang compound nga gihimong suyupanan sa ilang mga customer. Gisusi pa sa raid SOT kung asa sa dakbayan sa Sugbutig kuhaan og drogas ang mga Antiporta. Duna sab sila impormasyon nga untouchable sa maong pamilya ug dunay police protectors. Gihimakak ni Erna nga iya ang drogas kay igo ra kuno siyang nagbantay sa iyang anak. Nasayran nga napriso ang kapuyo ni ini gumikan sa kalapasan sa illegal nga drogas. Ang ilang background is si Ernesto mo kuha diri sa syudad ang accordingly, and then pag-abot sa Alcantara ang iyang anak po mo bahig mo dispose. Nadakpan og nakuhaan sa shabu sa Cebu City Investigation and Detective Management Branch niadtong Biyernes sa hapon sa sitio dita sa Barangay Pulang Bato silang Felix Borbon, Roy Alibio ug Herbert Veloso. May pahigayon og patrolya sa lugar ang IDMB gumikan sa nadawat nilang report nga kasagaran sa mga motorsiklo nga gipangkarnap dadun sa maong lugar. Sa sudlunon nga dapit nabantayan sa kapulisan ang daghang motorsiklo nga nagparking ug ilang nakit-an si Borbon nga nagbitbit og sudanan nga dunay sud nga kwarta og drogas ug ato sa ginukdanay naatlan silang Alibio og Veloso. Usa ka bulto, duha ka pakete sa shabu ug 1,800 nga kwarta nga gituohang halin ang nakuha gikan kang Borbon. Samtang nakuhaan og tagsa nga pakete silang Alibio og Veloso. Akong motor gikarnap mo diha sa kuan, nampun sa Pulang Bato ko no. Nablatter bitan diha sa Talambat noong June 24 ga. Wala lagi ni asawa man. Na timingan mo tadi wala kumudagan sa pag ginagana na agianan ko na dapat. Di dagan sila di wala kumudagag mayo kay umtay gihimong dautan. Sa akong tumuli nga, namis kaputos ng ibutang di. Ita eh.
May kapait ya? Tuyok sila, tuyok niya sila nga to. Gihapit mo ko nila nga to kuan. Dili na ako aging kuan. Dili na ako Libre kayo nila mo kaso nag-uuma misal niya. Nganong may bentang may ngana na. Ang tuyo nga ito, makagkuhan pag may makapayat glaro sa akong piso. Huwag ko lang bitbitan. Sa musulti patas tinuod din, musulti patas tinuod. Ano mo na, wala kita mahimo. Madin Sabang, News 5. Hingpit na nga nasulbad ang pagpamanhig patay sa negosyante og chicharon nga si Jaime Villaseran nga tumilabang buwan human namatay ang gingaw mipatay kaniya nga si Arnel alias Budlat Gomez. Si Budlat gipusil patay sa barangay Pasil ni adtong Biyernes. Matud sa pangu sa Cebu City Intelligence Branch Romeo Santander nga si Budlat sakop sa gun for hire dinhi sa Sugbo. Subay sa testimonya sa saksi sa pag-ambush patay kay Villaseran, gingong milili si Budlat sa van nga gimaneho ni Villaseran aron matino kung si Villaseran bagyod ang sakay ni ini dihang nagpakanaog siyang mga anak sa tunghaan. Misnud na ang buto-buto sa armas ug nakita sa saksi nga nagpalayo sa iyang giluwanan nga motorsiklo. Dugang ni Santander makadaghang higayon na nga ilang nadakpan si Budlat, gani duna na sila yung mga hulagway ni ini. Nakita na si Arnel Budlat dito sa area, no, sa vicinity. Wherein nilili pa na gani, no? Nilili pa na gani sa van, no? And then for how many days nga more bitaw siya somewhat nga nag-surveillance siya dito lapitan. Dugang pagkisusi himuon sa PhilVolks subay sa posibleng fault line sa syudad ug probinsya sa Sugbo. Nasayran nga nakasinati ang Sugbo ug mga ginagmay nga pagtayog sa yuta sukad niadtong buwan sa Hunyo. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Delta 09, hawag. Human masinati ang lahi nga paglihok sa yuta, gihangyo ni Disaster Chairman Consiel Dave Tumulak ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga mopahigayon og test kalabot niini. Matud sa konsihal nga sukad pa ni adtong buwan sa Hunyo, kada adlaw na lang nga dunay mga aftershock nga matala sa syudad. Gipasusi sa ground shaking hazard mapping team kung unsa kalawom o kababaw ang pag-uyog sa yuta ug unsa ang gikusgon ini. Gamit ang refraction microtremor, ilang masayran kung unsa ang gikusgon sa pag-uyog. Na-notice magod na to ang kanunay nga pag aftershock. No? Halos kada adlaw doon na tayo makuha ng mga intensity. Intensity 1. So, para pagsiguro yun, ato yung gipa-double check yun sa P-box para mahatagan ta og katinawan para di sa ta mabalaka. So, we are here in Cebu to evaluate yung ground shaking. Means we need to do further investigation on different areas for different soil characteristics, building a lot of structures, no? So then of course growing population, increasing population, okay, will also increase the exposure. They're exposed to certain hazards. Dugang ni Grutas nga dunay dakit ang posibilidad nga fault line sa Cebu Province apan wa pa sila mipagawas og official map kalabot niini kay padayon pang ilang pagpahigayon og pakisusi. Hangyo ni tumulak sa tanang LGU ug katawhan sa pagpahigayon og earthquake drill aron makapangandam kung ugaling dunay mga posibleng muigo nga katalagman. Dunay nakit ang posibleng fault line ang Sugbo apan di pa nila kini makumpirmar. May faults Cebu Province. Then yung new team fault mappers ngayon is to detail talaga kung may mga extension pa or kung added. Atong gihingusgan gyud ang pagpahibaw po sa tanang mga kabarangayan nga hingusgan gyud ang kampanya sa pagpangandam sa bisan unsang mga katalagman. Kay kini kabahin man siya sa ato ang gipangandaman. Leslie Caminade Vistil, News 5. Hospital na ngayo og pasaylo sa ginikanan sa bata nga natagan og nadapatan sa expired nga ointment nga lakip sa ilang gipanghatag nga medical kit. Sumala sa ilang gihimong investigasyon, wa na masusi ang sud sa medical kit kay selyado kini. Andrea Patenya, Sugin Limi.
Actually, naman siya nindot ato na Pampers. Nangayog pasaylo ang Medical Director sa Visayas Community Medical Center Dr. Eli Bellarmino sa mag-live-in partner nga nahatagan og expired nga ointment sa ilang mga nurse ni adtong buwan sa Hunyo. Ang expired nga ointment kabahin sa libreng kit nga gihatag alang sa inahan ug newborn infants. Lakip sa mga produkto ang ointment nga Vandol. Gi-apply kini sa inahan sa rash sa liog ug naong sa bata apan misamot ug midaghan kini. Nasayran nga ang duha ka ointments duna di ay expiry date nga October 2013 ug February 2015. Matod sa Medical Director sa VCMC, dugay na nilang naandan nga manghatag og kit nga dunay maternal ug infant care products ngadto sa mga inahan nga bag-uhay lang nga nanganak sa ilang tambalanan. Ang maong mga produkto, mga samples kuno gikan sa usa ka pharmaceutical company. Apan di na nila matrace kung kinsa nga opisyal sa administrasyon ang mihatag og pagtugot sa pagpang-apod-apod niini. Maong aron di na masubli ang insidente, mando ni Dr. Bellarmino. Para jud wala na problema, we decided nga dili namin mo dawat og mga sample diha nga ipanghatag. Or if kinahanglan jud kay beneficial jud kaayo to the recipient, nga they will have to ask permission from the administration, from the CEO himself. Huwag miduso og letter of complaint ang gidikanan sa bata, daling nag-umulog fact-finding team si Dr. Bellarmino ug gi-meeting niya niadtong Biyernes ang medical staff ug doctors nga nalambigit sa insidente. Mipasabot ang mga nurses nga wa na nila gi-check ang mga produkto sud sa kit kay selyado kini. Unfortunately, they don't anymore take a look specifically kanang mga expiration kay to them harmless manggod. Pampers, Johnson's powder and lotion na atong bundle ointment, by and large you consider them harmless manggod ba, but chemicals as they are, we have to be careful. So we call their attention nga nung wala man ninyo gi-check, ni said nakasil manggod na siya, silyado man. Dugang ni Dr. Bellarmino, ang rashes nga nakita sa anak sa mga reklamante, normal lang kuno nga rashes sa mga newborn infants. Gamay ra sab kuno ang posibilidad nga makapasamot sa impeksyon ng expired nga tambal kay igo ra kuno kini mohatag og ineffective therapeutic results sa pasyente o sa laktod nga pagkasturya, wa nay epekto ang tambal. Apan giangkon niini nga do nagyoy na sayop sa ilang proseso, mao nga nangayo kinig pasaylo sa mag-live-in partner. Somewhere along the line, something went wrong. I would say nga this is an oversight. It's not our fault nga nahitabo na, but naami oversight. So we will not deny that. So what next to do? We apologize for this oversight, and we will do our best. We will be more careful nga dili na mahitabo. Naghuwat siya rekomendasyon sa ilang CEO nga si Reverend Mekias Camba Jr. kung angay ba nga silutan ang mga nalambigit nga medical staff sama sa paghatag og written reprimand o pagpaubos nila sa suspensyon. Ang Department of Health wa pa kasugod sa ilang fact-finding investigation kay gihuwat pa kuno nila nga mo-follow up ang mireklamo. Sa pagkakaroon, tambag nila sa mga medical practitioners ug sa publiko nga susiun ug maayo ang expiry date sa mga tambal usa kini tumaron o gamiton. Policy magina siya nga kita pod ang public siguro we should also be particular to look at the labels no kung expired na wala na gid unta na siya sa butanganan. Andrea Patenya, News 5. Nagpinirmahay og Memorandum of Agreement ang Vicente Soto Memorial Medical Center ug ang Cebu Provincial Government alang sa modernization program aron masulbad ang problema sa tambal sa 16 ka mga tambalanan sa probinsya. Matud ni Bukal Peter John Calderon nga duna sila'y kasabutan sa VSMMC nga mukuha og tambal ang mga tambalanan sa Kapitolyo pinaagi sa consignment. Kuno galing dunay mga expired nga tambal o di magamit nga tambal, mahimo nila kining iuli di nang ilang nakita nga makabarato na hinuon sila sa maong paagi. Ang mga doctor sab sa mga district o provincial hospitals ilasab ipaubos sa training diin ang nakadagkuan sa VSMMC ang moabaga niini. It will upgrade the services at atong hospital through availability of medicines and the availability of additional personnel from Vicente Soto na ilang gipada
and at the same time ang atong mga medical doctors ma-train po sa Vicente Soto sa specialized fields already. Kapulisan uyon sa sugyot sa COSAP nga ipa-drug test ang mga sakop sa kapulisan aron makawanan kini sa mga naadik sa gidili nga drogas. Samtang pangulo sa kapulisan sa rehiyon gustong ipataktak sa pagkapulis kadtong pulis nga nasikop sud sa usa ka drug den sa lungsod sa Dumanhog. Ed Cañete, Suginlimi. Ipataktak ni Police Regional Office 7 Director Chief Superintendent Prudencio Tambanyas si P1 Ronald Sakan sa Dumanhog Police Station kinsa nadakpan dihang nasakpan sa akto sulod sa usa ka drug den nga gi-raid sa iyang makaubanan nga pulis. Sure, why not? For the good of the service, why not? Why not? Kasi meron naman tayo every year. Mato ni Banyas nga dili siya gusto nga aduna siya mga pulis nga nagbuling-buling sa ilang pagserbisyo. Gihangop ni Police Regional Director Chief Superintendent Prudencio Banyas ang hagit sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention sa pag-drug test sa kapulisan sa Cebu City Police Office. Anytime. Actually, we can do that. And I would, gusto ko nga, surprise. O yun usab sa drug test si Superintendent Romeo Santander, ilabi na sa ilang unit nga nag-operate usab sa pagsikop sa pagpamaligya sa mga ginadiling drogas. So the previous, during sa time ni General Capa, diba naka-remember mo nga, we had clustered conduct of drug testing. Midugang si Santander nga sa panahon ni Senior Superintendent Conrad Capa nga nanahimong OIC Director sa Cebu City Police Office, ilan ang nahimo ang surprise drug test sa kapulisan. Ed Cañete, News 5. Makigtagbo si Mayor Michael Rama sa mga hotel owners sa Subo kini paghangyo kanila nga dili mo pasaka sa ilang mga rates at atol sa Apex Summit. Iyang hangyo nga susama lang unta ang ilang rates panahon sa sinulog. Nanginaot si Rama nga fair o reasonable ang presyo nga ipatuman sa mga hotel operators. Ipaibaw ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mas nauna og padangat ang notice of award sa mga property sa SRP nga napalit sa tulo ka mga dagkong kompanya nga naglangkob sa SM, Ayala ug Philinvest. Giingong served and received na ang notice of award sa wa pa mipagawas og resolusyon ang Cebu City Council nga hunungon una ang pagdawat og bisan unsang lakang nga mapalit ang mga luna sa SRP. Wa hinuon mi detalye si Rama kung kanusay pahigayon ang binayranay ug pila ang kantidad. Last Wednesday, if I'm not mistaken, the notice of award has been received and then served and accepted. That's first the thing that I would like to announce. Then in due time, what will follow, I will also... Aduna na bagong mga auxiliary bishops ang Archdiocese sa Subo. Giordinahan kaganihang buntag ang pagkaobispo ni Bishop Dennis Villarojo. Samtang gikatakda usab nga ordinahan sa Palo Leyte si Bishop-elect Oscar Florencio. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagtapok ang mga kaparian gikan sa nagkadaiyang bahin sa nasud kauban ang mga kadagkuan sa simbahan alang sa ordination sa 48 anyos nga si Monsignor Dennis Villarojo isip bagong auxiliary bishop sa Subo. Kauban ni Villarojo nga napilian isip auxiliary bishop of Cebu mao si Bishop-elect Oscar Florencio sa Palo nga didto ordinahan sa Leyte ug ibalin unya sa Subo karong Setyembre 7. Ang seremonya sa ordination gipanguluhan nila ni Cebu Archbishop Jose Palma kauban si Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ug Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Giuseppe Pinto isip co-consecrators. Lakip sa seremonyas mao ang paghatag ang Bishop Villarojo sa iyang singsing, shepherd staff, skull cap ug mitre. Matod sa bagong obispo, usa ka dakong hagit alang kaniya iyang bagong tahas ug nangayo siyag dugang kusog gikan sa Ginoo aron makaya kini. Iyang gipasalig nga bisan ug mas taas na ang iyang posisyon sa simbahan, di niya ilayo ang iyang kaugalingon sa mga parokyano. Bisan tuod og kanang wala na toy labot sa seremonyas ang mga tawo nga muduol, ako lang yung gitagaan higayon kay mao man ang akong motto no, nga Consolamini Populi Meus, to give consolation to the people.
Iyang 78 anyos nga inahan nga si Bernardita, mitugan nga bata pa lang si Bishop Villarojo, buuta na gyud siya daan, apan wa siya nagdahom nga mahimo kining obispo. I cannot. So happy. Thank you very much, and I am very, very happy to the Lord. Si Bishop-elect Florencio sa iyang bahin, nagsagol ang emosyon sa nadawat ni ining bagong tahas. Nalipay siya sa oportunidad, apan lisod sab kunong biyaan ang iyang hometown sa Leyte. To be transplanted always is, mixed emotions, and to be coming to a place where as if nobody there, but I trust and confidence in the Lord who chooses us to be in this work. But I'm happy, this is for not only for me but for the church. Gipaybaw ni Archbishop Palma nga ipabilin una si Bishop Villarojo sa Our Lady of the Sacred Heart Parish Church sa Capitol Site, samtang nagpadayon pa siya sa iyang mga tahas isip Secretary General sa International Eucharistic Congress karong Enero. Human sa IEC, diha na makafocus ang mga bagong Cebu Auxiliary Bishops sa ilang mga dugang responsibilidad sa simbahang Katoliko. Kung tanawon, ang ilang general responsibility is to assist the Archbishop of the place. Pero tungkol kay sa Cebu kadaghang mga trabaho, most probably we will divide or give them some focus. Possibly ang usa ka bispo may focus more on the formation of priests and religious and seminarians. Another one may focus more on the pastoral activities, and the other one may focus more on the administrative. Andrea Patenia, News 5. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!